Asa katong butang ni Lulo ang iyang medalyon ba? Katong may powers. Ako itong pangitaon. Eh para na ako'y powers. Murag naramdaman na ako ang powers sa medalyon. Ang medalyon! Mauni ingon ni Lulo ba? Nga medalyon, kinagilak-gilak man. Nita uy! Taysa, uyawa ni nga medalyon uy! Napay presyo bay! Ayaw di ba? Tag 5? Dili siguro uy! Basi 5 million. Ang dili na ako padagay-gayon. Bay. Wow. Hindaw be. Tingnan ako. Kasi na ako'y powers. Juyax! Ang binamedalyon ni Lolo! Kinsa man ka? Dili magkaapo ni Lulo. Wala lang kakabalo! Nga apo ko Lolo! Ang akong papa! Anak niya! Sa 1,000 ug sa 62 kabae! Yang mo rin Lulo eh! Ang binamedalyon! Ay ako ang tagapagmana! Dili pwede! Ay ako'y gibilan ni Lulo. Siya ang medalyon. Kung dili ni mo na ihatag, mapugos ko, nalabanan ka. Yawag sleeping oy, pura magsiang. Buang. Buang bitaw, kung makatilaw ka niyang powers. Sige, mga gusto ni mo. Dili ko pabildi, sinasa ko medalyon. Baho lagi, Juyax! Nabalik utot ng humot. Nagkakamali ka. Naggan powers! Hala, huwag na kinustak luybay. Nataktanas kabuang ni Juyax. Nauna, kaunog sakto para di mabuang.